Sa una, sa musimba pa ko ug sa Tigalyo, ini siya nga ebanghelyo, ano siya ang labing boring para nako. Kay murag gini siya og kanang ang pare murag maestra nga nag-roll call. Nawag atong mga ngan sa mga tao nga wa ta kaila. Pero nadugay-dugay ko sa pagkapare, napare nako niya kanang nanay nabasahan mahitungod niini. Kining maong ebanghelyo para nako usa sa mga labing interesting na ebanghelyo, kining talaan sa kagikan ni Jesus. Mga igsoon, daghan siguro ninyo dinhi nakapang-apply na og trabaho. Ug kung mga-apply tag trabaho, of course na application letter, pasa sa tawag resume. Diha sa resume atong ibutang diha, iantog na to ang mga maayo na itong nakatunan, ang atong mga nakabot sa kinabuhi sa atong pag-eskwela, kurso o mga kurso nga nahuman, masteral, licentiate, doctorate. Dili na to i-appeal diha ang atong binuang kay resume ba ana. Dili sad nato i-appeal diha ang atong mga salaod ug ang mga kapakyasan sa kinabuhi. Dili ginato isuwat diha og appeal sa resume. Kay ang tumong sa resume mao ang pagpropagar sa atong kaugalingon, pag-promote sa atong kaugalingon aron madawat ta sa trabaho, aron interesante ang atong kinabuhi tan-awon sa mga mubasa sa resume. Walay appeal ang bati ana. Kining ebanghelyo karon mao ni siya ang resume ni Jesucristo. Mao ni siya ang ilhanan kung unsa siya nga pagkatao. Apan ang nahitabo, ang nagsuwat sa iyang resume si San Lucas o si San Mateo. Giapil nila dinhi sa iyang resume, sa iyang genealogy, ang mga badlungon niya nga mga ginikanan kaniadto. Kinsa maning mga ginikanana, unta dili ilakip og lista ang mga babae. No na siya na ilista ang mga babae sa kagikan sa mga karaan, tungod kay alang kanila ang mga babae second class citizens, property sa mga lalaki. Yung ana ka pati ang ilang mga panglangtaw kaniadto. Apan ang nahitabo niya dinhi mga upat ka mga babae nga gilista. Ug dili lang ni sila basta-basta nga mga babae ni nga dunay kagahapon, mga babae nga padlungon kaniadto. Sama pananglit si Tamar. Si Tamar umaga din ni Huda. Si Tamar na biyuda tungod kay namatay ang anak ni Huda, katong Huda nga giisgutan ganina sa first reading. Namatay siyang anak. Siyempre si Tamar wala na ibana. Isaaran siya ni Huda nga, Tamar, ang sunod nimong mabana kaning manghod sa imong nabana kay na may liberate law of marriage nga kung ang bana mamatay ning asawa wa sila'y anak, ang sunod nga mga sawa atong biyuda ang manghod sa bana nga ulitaw aron nga manganak sila para sa namatay. Pero wala na tumana ni Huda, busa ang gibuhat ni Tamar, iyang giprostitute ang iyang kaugalingon. Na biyudo sad ni atong higayuna si Huda, ni adto siya sa red light district. Dito si Tamar nagtabon sa iyang naong, nagtaptap sa iyang naong, iyang gidani si Huda ug ang iyang ugangan nahimong amahan sa kaluha niya nga anak nga mao si Pares o si Sara. Ang amahan sa iyang kaluha mao ang iyang ugangan, mao na si Tamar.
Lahi nga tao sa daa kasabutan nga gihisgutan mo si Rahab. Si Rahab usa ni siya ka prostituted woman. Apan tungod kaniya nakasud ang mga Israelita sa Jericho. Nahimo ni siyang instrumento sa Dios. Bisan kun siya babaeng padlungon. Ug wala nganli dinhi ang asawa ni Urias kaniadto nga nahimong gikabit ni Hari David ug nahimong inahan ni Salomon, si Bathsheba ang iyang pangalan. Kabit ni Hari David nga nahimo niyang asawa. Subo kayo ni pamalandungon kay kining babayhana minyo ug ang iyang bana tuwa sa simod sa panggubatan. Iyang kay usa man siya sa mga sundao ni David. Ang nahitabo ituyo gyud ni Hari David nga ipauna gyud si Urias aron na maigo sa mga pana. Namatay ang bana ni Bathsheba o gibanos ni David ang iyang asawa, si Bathsheba. Ang mga babae ra na atong gihisgutan. Pero dili ta bias sa mga babae tungod kay lakip ang mga lalaki nga kaliwat ni Hesus. Duna po dinhi mga dautan, mga padlungon. Una, si Huda kadtong ugangan ni Tamar nga nakapamapdos kaniya. Iyang gisupak ang balaod ni Moises nga sa Levirate law of marriage. Wa niya gihatag ang iyang anak ngadto sa byuda aron mo paanak unta sangan ni adtong namatay niya na bana. Ikaduha, si Salomon. Si Salomon nga mas maalamon pa kaysa tanang tao sa kalibutan. Si Salomon adunay gatusan ka mga asawa o gatusan ka mga babae ug unsa kadaghan ang iyang mga babae mao sab kadaghan ang Dios nga iyang gisimba. Si Ahaz nga misimba og mga Dios ug naghimog mga altar sa matag eskina sa Jerusalem. Dugang paniini iyang gipaihaw ang iyang kaugalingong anak o gipasunog isip sakripisyo halad sa usa sa mga Dios nga iyang gisimba. Tuna pa dinhi ginganlan og Joash, si Joas. Adunay maayong sakop kini si Hari Joas nga ginganlan og si Jehoiada. Kining tawhada andunay anak nga nahimong propeta nga ginganlag si Zacarias. Gibadlong niya ang mga tao sa Israel tungod sa ilang pagtalikod sa Dios. Nasuko ang hari nga si Joash ug iyang gipabato si Zacarias at tubangan gayod sa templo sa Dios. Nganong ato maninggi? Nganong giapil man ni San Mateo ug ni San Lucas ining mga tao nga ngilad sa kaliwat ni Jesus? Because scandalous sin needs scandalous grace. Matod pa ni San Pablo sa iyong sulat ngadto sa mga Romano, Romans 5:20, where sin abounds, grace abounds all the more. Ngano kaha nga unfiltered man ang resume ni Jesucristo, aron ipakita niya kanato nga kining mga ginikanan niyang tanan, padlungon ug mga buutan, pulos na tumog, nagtigso ug nagtabisay sa kaluoy sa Dios. Kay kitang tanan nagkinahanglan og kaluoy sa Dios. Aron sultihan kita nga ang Dios mas gamhanan pa kaysa atong mga sala. Aron tudluan kita mga igsuon nga wala kitay isalikway sa atong kagahapon. Ang kuno nato ang tanan at tubangan sa atong maluluyoan nga Dios. Kay diin nagbunok ang sala sa tao, naglunok usab ang kaluoy sa Ginoo. Scandalous sin needs scandalous grace. Sumala pa sugilanon sa kinabuhi ni Santa Faustina. Ingnan siya sa atong Ginoo. Faustina, sultihi ang mga magahi ng mga makasasala nga managbalik na kanako. Ingna sila, bisan pag ang ilang mga sala
ingon kadaghan sa tanang balas, sa tanang baybayon, sa tibuok kalibutan. Pasayloon ko gihapon ang tanan, tungod kay ang akong kaluoy lawod na way lapyahan.